Mga higala ug may kaigsuonan, salamat kaayo sa Ginoo anian usab ang inyong ubos nga lagad. Salamat nga ang Dios naghatag usab og kadasig sa kanunay sa pagpret sa iyang mga pulong bisan pa sa usahay sa sitwasyon, no. Niya nagpadayon ta sa pagtudlo, pag-share sa maayong balita para sa tanang katawhan, no. Pinagi sa iyang mga pulong doon na puntay mga mapupo nga mga pagtulunan kay untay mahimo ani, no. O wala ang Ginoo, no. So kitang tanan nangandoy sa pagkinabuhi sa Ginoo, kitang tanan nangandoy ta sa kinabuhi nga naa gyud mag-uban nato ang Ginoo. Salamat sa inyong mga kinabuhi, no, bisan sa ako sa amo usab, no. Ang Dios kanunay nga among gikinahanglan nga ang Dios hatag usab og mga pagpadayag diri sa among mga kinabuhi aron makasulti pa mi og daghan pa dinhi sa social media aron usab makatabang usab mi sa mga katawhan nga wala pa sa Ginoo, wala pa nya katabang usab mi sa mga tawo nga nangaluya sa pagpangalagad ang amo alang nga magpadayon ang ato ang relasyon diha sa Ginoo sa ato ang kahiusan niya. So sa amo apod isip alagad sa Ginoo nagpadayon pud mi sa pagtuon, padayon pud mi nga makighiusa sa Ginoo, no. Bisan pa sa usahay, no, mga sitwasyon sa kinabuhi niya ang inyong alagad, no. Salamat sa Ginoo nga siya gyud walay lain namo nga gituboy, alagaran o walay lain namo nga gipangayuan og giya. Mao ra gyud ang among Ginoo, atong Ginoo. Mao ra gyud ni ang atong kayuan sa mga giya. Ayop nga ang Dios hatag kanato og mga katin-awan diha sa balaan niyang mga pulong o kita masayod nya sa dihang masayod ta igsuon mai-apply ang ato ang kinabuhi, no. Sumala sa nahisulat sa balaang kasulatan nga unsay gyoy nasulat nya ma-apply ang atong kinabuhi isip mga tawo nining kalibutan nga nagakinahanglan usab og tabang sa Ginoo. Salamat og dili ta maglangay, magsugod na ta, magampo ta diha sa atong mahal nga Ginoo nga tuwa sa langit, no. Mahal nga Ginoo nga mo'y hari sa tanang hari. So magampo ta, labing balaan o gamhanan namo Dios. Salamat Ginoo nining kahaponon. Ikaw ang Dios nga sa sinugdanan pa sukad sa pagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Dios nga amo ang gikinahanglan og padayon ang imong balang espiritu magatabang og maghatag og mga wisdom Ginoo kaalam nga langitnon og amo usab nga ipaambit sa ubang mga tawo usab nga nagakinahanglan usab Ginoo. So sama usab kanamo nga nakaambit usab kami nining maong mga mensahe Ginoo. Salamat ug dalaygon ka nining kaudtohon sa walay katapusan sa pangalan ni Hesus. Amen o amen. Okay, so maayong hapon natong tanan, no. So ang atong mensahe karon story ni sa kinabuhi ni Jose o ni Potifar, no. So ato ning tan-awon, no, sa Genesis 39, no. Istorya ni sa kinabuhi ni Jose o ni Potifar, no, sa Genesis 39 versikulo 1 hangtod sa 23. Atong basahon ni mga igsoon, taas man siya. Pero ako na lang diretso siguro i-explain unsa ang maong sulod sa istorya niini o para pod kay og basahon pa taas naman. So ako na lang siguro i-summarize unsa ang
nahisulat niini nga maong mensahe niya. Diretso na lang og explain. So salamat sa Ginoo, no, padayon ta sa pagpaminaw sa mensahe sa Dios, no, sa Books of Genesis kapitulo 39 bersikulo 1 hangtod sa 23. Pero ako na lang i-explain dito, no, kini si Jose igsuon, no, usa ni ka Hebrehanon unya kini si Jose matarong ning pagkatao, no, mangingon ta matarong, no, naniya unya kini si Jose gipalit ni siya ni Potifar. Kini si Potifar pod, no, ato makita nga kapitan sa mga gwardiya sa palasyo sa Ehipto, no, kini si Potifar, no. Kini si Jose pinalit gyud ni siya ni Potifar, no, unya ato makita diri, no, si ingon dire sa sulat nga sa dihang naggipapuyo gipapuyo si Jose sa panimalay ni Potifar kay pinalit man, so moserbisyo gini siya. Nya nakita ni Potifar nga kasaligan kaayo ang kinabuhi ni Jose, kasaligan gyud si Jose. So gani maingon ta nga murag kanang usa na siya sa panimalay ni Potifar igsuon, no. So matarong siya nga tawo, no. Kinabuhi niya maayo gyud kaayo, nag-uban gyud niya ang Ginoo, no, nag-uban niya ang Ginoo og si Potifar mao hinungdan nga gipanalanginan si Potifar ang iyang panimalay tungod kang Jose igsuon, no, kay si Jose giubanan man gyud siya sa Ginoo, no. Sumala sa sulat sa Genesis 39, no, giubanan si Jose sa Ginoo, no, mo na nga nagmauswagon pod ang panimalay ni Potifar, no. Nag-ipon sila niya one time mga igsuon ato makita nga kining asawa ni Potifar, no, nisulod sa dihang nisulod na si Jose sa lawak, no, kay doon na siya pagabuhaton kay gisaligan lagi siya sa iyahang amo nga si Potifar. Unya one time nga wala man gyud si Potifar sa ilahang balay, so ang nahitabo gitintal si Jose sa asawa ni Potifar tungod kay kini si Jose gwapo gyud kini siya nga tawo pod, no, gwapo nya kasaligan, naibog ang asawa ni Potifar kanto kang Jose. So kini si Jose mato makita nga gihagit siya nga makigdulog, no, makigdulog ang asawa ni Potifar. Unya unsa man hitabua nga dili man gyud siya, so dili man gyud siya gani ato makita nga niipsot, no, niipsot ni dagan siya, no, gani iya nagunitan pa gyud ang kupo ni kupo or gisuot ni Jose. So ato makita diri sa verse 12 ato sa basahon, no, gigunitan sa asawa ni Potifar ang sapot ni Jose og miingon, tana magdulog kita apan miipsot og midagan si Jose ngadto sa gawas og nahibilin ang iyang kupo didto sa kamot sa babaye, no. So nabilin, so nidagan si Jose, no. Kita nato nga talagsar gyud nga tawo nga magkahimo niini, no, nga dunay kuan nimo nga babaye pero sa kinabuhi ni Jose nidagan gyud siya. So sinaligan gyud, no, nakita gyud sa Ginoo ang kinabuhi ni Jose ba. So nidagan unya wala magpulos, no, ang tinguha sa asawa ni Potifar ug mao gani po hinungdan nga napriso, no, napriso si Jose tungod sa asawa ni Potifar igsuon, no, napriso kay nganuman kay katong suot ni Jose nga nabilin dito sa kwarto, no, o lawak gigunitan, no, gihimong ebidensya sa asawa ni Potifar, no, ug sa dihang
niuli si Potifar na gipakita niya sa iyang bana, no, nga si Potifar nga kining imong kining tawuhang Hebrohanon nga naa sa tong panimalay, no, unsay giingon nga ug sa kuan pa ni mangrip unta, no, so mangrip unta gipasanginlan og maayo si Jose sa asawa ni Potifar niya, wa gyud siya gihimo kay dagan man gani, no, niya ni Ipsot, no. Ato makita nga gipasanginlan unya mao to hinungdan nga napriso si Jose igsuon, no, napriso gani nasuko kayo ang hari, no, sa verse 19, misinta sa kasuko ang agalo ni Jose sa pagkabati niya niini, gipadakop niya si Jose og gibilanggo tipon sa mga binilanggo sa hari. No, gipadakop, no. So luoy kayo ang kinabuhi ni Jose, no. Gidakop siya tungod lamang sa asawa ni Potifar nga gipasanginlan siya o gibutang-butangan siya istorya dayon ang nakakuyaw kay diha po'y nabilin nga sa nina paglabni sa asawa ni Potifar dito sa kwarto. So nabilin og maoy gihimong ebidensya, no, niya luoy kinaluoyan pod, no, gidakop tungod kay nasuko si Potifar kang Jose, gidakop siya in taon, no, napriso in taon si Jose, no, unya mao nay nahitabo sa kinabuhi ni Jose igsuon, no. So gipasanginlan siya, gitintal siya sa iyang asawa. So pero ang Ginoo nag-uban gihapon sa iyahang kinabuhi, no. Nag-uban gihapon ang Ginoo gani atong mabasa dire sa verse 22 diha sa sulod sa bilangguan, giingon dito nga verse 22, gitugyan sa gwardiya kang Jose ang katungod sa pagdumala sa tanang gimbuhaton sulod sa bilangguan, no. O wala na kinahanglan nga mabalaka pa siya sa bisan unsa nga iyang gipiyal, no, gipiyal kang Jose kay nag-uban man kang Jose ang Ginoo og naghatag og kalampusan sa tanan niyang binuhatan. So ana, so inana ang nahitabo bisan pa sa iyang pagkapriso, nahimo pod siyang sinaligan, no, og piniyalan pod sulod sa prisuhan igsuon, no. Unya wa gyud siya biyae pod sa Ginoo, giubanan gyud gihapon siya sa Ginoo, no. Amo na ang story about sa kinabuhi ni Jose nga bisan sa iyang pagkamatinud-anon, no, bisan sa iyang pagkamatarong nga tawo, no, giubanan gyud gihapon siya sa Ginoo bisan sa panghitabo nga siya napriso, mo ni oy gitawag nga napriso nga wa gyud sala, no. Hallelujah pod, no, sa kinabuhi ni Jose. So napriso in taon siya nga wa gyud sala in taon tungod lang sa iyang asawa ni Potifar, no. Ang iyang kinabuhi, no, suko na gyud to siguro pod, no, kay gwapo biya si Jose niya nganong dili man modulog si Jose niya nga naibog man gyud siya kayo, no. So nasuko na gyud siguro pud asawa ni Jose mao nang napahamak na lang si Jose, mo nang taon na priso gyud in taon siya. So igsuon unsa may makuha nato niini nga aplikasyon niini igsuon, no. Unsa may atong maangay kuhaon niini nga maaplikar sa atong mga kinabuhi, no, sa kinabuhi sa life ni Jose igsuon, no. Una nga atong makita nga ika-apply gyud sa atong mga tagsa-tagsa kinabuhi kining, no, kinahanglan igsuon nga kasaligan ta, no, kasaligan ta. So sa story kita nato nga kasaligan gyud kayo si Jose, no. So ang application niini sa atong mga kinabuhi na kinahanglan kasaligan ta igsuon, no, kasaligan ta bisan unsang mga butang nga ipiyal nato igsuon, kinahanglan kasaligan ta sama sa kinabuhi usab ni Jose, no. Ikaduha, no, nga pwede natong may apply ug naa may tentasyon, no, dagan gyud, no, dagan gyud ayaw gyud kumpiyansa ug na may mga tentasyon kay diha sa tentasyon igsuon daghang pamilya ang maguba,
no, daghang pamilya ang maguba niya. Ikaduha, makaulaw pod, no, sa mga tao, no. So igsuon, no, duha lang ang pwede na kung ika-apply niini nga ato makita, no. Kining kasaligan gyud ta, bisan unsa nga mga butang nga ipiyal nato, no, kinahanglan kasaligan gyud ta igsuon, no. Ikaduha na tentasyon, no, ayaw gyud mo upatintal sama sa kinabuhi ni Jose, no. Si Jose ato makita usab nga example siya sa tanang tao igsuon, no. Kabalo naman gyud ta karon, no, sa tibuok kalibutan, mas grabe gani ang kining asawa, pinanglitan ang bana managat, niyang asawa mabilin sa balay, no, huungon pud og lain, no. So mga tentasyon na igsuon, no, mo nga usahay ang uban wala diri ang ilahang mga bana o asawa, no, naapoy mga tentasyon, no. Dako ni kaayo nga pagtulun-an alang sa ato ang mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, no, tungod kay kining tentasyon igsuon usa gyud ni nga makaguba sa mga pamilya igsuon. Nya ug maguba na ang pamilya, so may mahitabo ang mga anak, mga daot, no, mga walay mo atiman, unya mahimo na pud silang problema sa katilingban. Inig dako nila kay miingon man na sila puslan man nga walay ginikanan, no. So problema na pud gihapon sa gobyerno, no, problema na pud gihapon sa gobyerno igsuon. So duha nga pwede nato i-apply nga ayaw gyud mo patintal, no, labi na sa mga minyo, no. Minyo di magid ni angay kasuko kay usa man ni ka pagmaymay nga aron kita makabantay pod. So grabe na gyud, no. Kabalo ta nga ingon ani na ang nahitabo karon, no, sa kadaghanan, pero I hope nga dili pa ulahi ang tanan nga kini nga mensahe nga gikan sa balaang kasulatan makahatag usab kini kanato og kadasig, no, makabantay ta nga dili dapat nato ni buhaton tungod kay makaguba kini sa matag pamilya, no. I hope nga ang Dios, no, magahatag og kalinaw, maghatag og katin-awan diha sa inyong mga panghunahuna, no, ug sa inyong kasing-kasing nga dili lang kung madungog man nato ni kinahanglan do na gyud application, no, nga dili gyud ta patintal, no, dili gyud ta patintal, no, labi na niadtong mga minyo na, no, mag-inampingay ang banag asawa, no, aron ang Ginoo malipay nga magpanalangin pagyud sa inyong mga kinabuhi kanatong tanan nga hapsay nga pamilya ug hapsay nga kinabuhi. So duha lang ang pwede natong ika-apply, no. Kinahanglan kasaligan ta, no, bisan unsang ipiyal sa Ginoo sama kang Jose, no, nga gipiyalan siya sa ni Potifar nga gani maingon ta nga ang bahin, no, maingon ta nga ang katigayunan, ang bahandi ni Potifar murabag ato na ni, no, ato na ni ana ang kinabuhi ni Jose, no. Mura pod siya og napiyalan, nasaligan na gyud siya, pero nadaot ra gyud ang iyang kinabuhi. Wala ta ingog nadaot iyang kinabuhi, ang asawa niya naghatag og kadaot sa iyang kinabuhi. Pero bisan pa nga nabilanggo siya, so nakita man pud nato nga kasaligan man pud siya unya giubanan gyud siya sa Ginoo, no. Amen. So salamat ang Dios. I hope nga ang Dios magahatag nato og kadasig, no. Part ni gihapon nga kita salamat lang pud tas Ginoo nga naa gyud Bible, naipulong sa Ginoo nga maoy magagiya nato sa matag adlaw, no, matag higayon, no, nga ang Dios, no. Salamat lang pud sa Ginoo nga naghatag nato niining balaang kasulatan aron kita mabinantayon, no, aron makabantay ta, no, sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay, no. Salamat sa Ginoo. O ang Dios magauban og magpanalangin kanatong tanan niining kaudtohon. God bless. I hope nga ang Dios magpanalangin og magauban kanatong tanan. So magampo ta og magampo ko, no, labing balaan ug gamhanan namo a Dios. Salamat Ginoo niining kaudtohon kahaponon nga sa mensahe nga among nabati karon, nga among nadungog karon, nga amo kining may apply sa among tagsa sa kinabuhi aron maila nga hapsay og pamilya nga kinabuhi Ginoo.
nga mao example sa katilingban Ginoo. Salamat Lord God sa imong gugma ug kaayo sa among kinabuhi. Ginoo nga ang imong pulong nagahatag namo og katin-awan nga dapat dai kami nga kasaligan gyud mi no sama sa kinabuhi ni Jose nga ikaduha dili gyud patintal no kay makaguba man ni sa pamilya. Salamat Ginoo sa mensahe nga kini Ginoo makahatag namo og dugang pagyud nga mga pagtulun-an sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. God bless o dalaygon ng Dios o ang Dios magauban sa tagsa ninyo ka kinabuhi. Salamat o dalaygon ang Dios niining kahaponon. Amen o amen.